Hello, good day po sa tanan. Welcome sa atong programa, The Ladder to Heaven TV, sa atong episode, The Divine Connection. So, ako di ay si Pastora Lalang, akong kauban. Pastora Dayan. So, before ta mag-start, mag-opening prayer una ta. Pastora Dayan. Okay. Ang puta. Ginong Dios nga labing gamahanan, Lord God, salamat nining matahom nga adlang ikaw nagpayal ka namo Ginong Dios sa pagmantala sa imong pulong online. Ikaw nga Dios padayon mamuhat sa mong taliwala. Ug salamat nga ang imong kagahom mag-abli sa tanang kasing-kasing igdulungog sa nagatan-aw Lord ug nagapaminaw Ginoo online. Salamat Ginoong Dios nga walay nakasarado agad aron Ginoong Dios ang mga pulong nga imong ipadayag. Salamat Ginoo nga dili kini mo labayng kawang. Hinuon Ginoo mahatagan kinig dakong bilid akong importansya sa tanan nga magapaminaw niini. O salamat ng imong kagahom Ginoo magdihog sa matag usa, magtabon ka namo Lord God binaagi sa imong hamili nga dugo sa pangalan ni Ginoong Hesus nga mo'y bugtong manluluwas. Amen ug amen. Amen. So, sa makausap pa, ako ang gina-welcome ang tanan. Labi na sa ato ang mga outreach ng mga churches sa Ladder to Heaven, diha sa Visayas, Bohol. Amen. Pastor Orlen and Pastora Risa Dulgimi diha sa Duero, Bohol. Pastora April Nakila sa Calatrava, Carmen. Sa Agusan Sur, Pastora Dayan, na dito si Pastor Santos Calyao. Hey, hello. Sa Surigao del Norte, Pastora Arlene Digumbis. Sa Agusan del Norte sa Tubay, na dito si Pastor Jeremiah Pili. Amen. Pastor Alex Pilicano. Then sa Mahaba na si Pastora Rosemary. Sa Punta si Pastor John Lacsinto. Amen. Sa Pirada si Pastora Dayan. Praise the Lord. Then sa Cabinet na dito si Pastor Louie Diano. Barangay Nuibi, Pastor Ronel Lacsinto. Amen. Sa Barangay Bayabas, Pastora Sheila Flores. Sa Los Angeles, sa Ampayon ug sa Butuan Bubon, si Pastora Marlene Sulapas. Amen. Sa Mahay, sa Bansa ug sa Pianing, Pastor Joy Galiga. Sa Kabayawa, Pastor Alan Nakila ug sa Suwa, Pastor Marmito Escobedo ug ang ato ang main church sa Barangay Kauswagan, headed by our leader, Pastor John and Pastora Tata Palermo, ug nga ay naapod sa Luzon, sa Putatan, Muntinlupa, ug tanang member sa virtual worship. No, welcome mo karong kabuntagon ug sa tanan nga mga viewers. Welcome karon sa ato ang episode, The Divine Connection. So, Pastora Dayan, adto ta sa ato ang topic karong adlaw. Unsay topic nato karon, Pastora Dayan? Okay, our topic today is about perseverance. Perseverance is being persistent in doing something despite difficulties or delay in achieving success. So, perseverance usa siya ka paagi sa tao aron nga mahimo siya magmalampuson. Kitang tanan man siguro naninguha nga mahimong magmalampuson. Kitang tanan nangandoy nga mahimong makabaton og kalampusan sa kinabuhi. Amen. Pero kung ato makita pastora nga ang tao taman lamang sa pagpangandoy sa pag-angkon sa kalampusan sa kinabuhi pero walay gibuhat. Walay nilihok. Di ba? So, nga naman ang Pastora Dayan, unsa man kasagaran or unsay rason sa tao nga dili mo siya kalahutay? Kay kasagara nga rason sa tao nga nung dili siya makalahutay sa pag-angkon sa kalampusan sa kinabuhi, number 1 is ang kahadlok. Okay? Mahadlok siya mutikang tungod kay mahadlok siya mga pakyas. Dili makalihok ang tao tungod sa kahadlok. Usahay ang tao nangandoy nga makabatog kauswagan sa kinabuhi, gusto siyang magnegosyo, musulod og negosyo. Pero tungod sa kahadlok, naguna na ang iyang panghuna-huna nga what if kung magnegosyo ko, walay mo palit? What if kung manegosyo ko, malugi ko? What if kung magnegosyo ko, walay, dili ko mahalinan o mabankrupt o dili makapadayon ang akong negosyo, so dili na lang siya magnegosyo. Usahay pod sa tao o sa pagpangalagad na adihaan kahadlok nangandoy ang tao nga mga lagad sa Ginoo tungod kay ang number 1 niyang rason
gusto siyang makabaton og saktong relasyon sa Ginoo, gusto siyang masuot sa Ginoo, pero tungod sa kahadlok dili siya makatikang. Dili siya nga makapadayon. Nganuman, mahadlok siya. What if kung mutikang ko sa pagpangalagad, i-judge ko nila? What if kung mutikang ko sa pagpangalagad, i-criticize ko nila ngayong ana, wala kay kabag-uhan, di na ka mabag-o, mga lagad pa ka, hangtod-hangtod, di na ka mausap. Usahay mo na yung number 1 nga rason nga nung ang tao dili makapadayon tungod kay naa sa iyaha ang kahadlok. Pero kabalo ka pastora, failure is a part of our process aron ta mahimong magmalang puso, di ba? Kay dili man gud ta makabat-on, makakaton, dili ta makakaton kung dili ta mapakyas. Amen. Dili ta makaamgo kung dili ta masakitan. Di ba mo nagiingon sa pulong sa Ginoo diya sa Panultihon 20:30? Nga usahay kinahanglan nga makatilaw, makasinati kitag mapait nga kasinatian, una pa kita mabag-o sa atong pamatasan. Amen. So naay kasipyat aron naay pagbag-o. Amen. Naay kapakyas aron naay pagkaton. Amen. So sa imo pastora, usa pay lain nga rason nganong ang tao dili makalahutay ug dili niya maangkon ang iyang gitinguha sa kinabuhi. Siguro usap pod ang hinungdan o rason ngano ang tao dili siya kalahutay tungod kay kulang sa paglaom. Kay kasagaran tao karon naglaom sa isig ka tao. Amen. Di ba? Kay ang tao baya kusog muhatag og kanabang paglaom-laom kunuhay dito sa iyang isig ka tao, no? Nya ang tao pod nga naglaom sa iya ha. Muna murabag kanabang iyang gisalig didto. Pero atong unaon nga ang tao mapakyas. Amen. Muna nga ang tao dili kalahutay tungod ang iyang paglaom nakabutang dito, nakadepende sa tao, Amen. no? Muna nga kinahanglan sa atong kinabuhi, wala tay lain lauman kung dili ang ato ang buhi nga Dios. Amen. Na mao si Jesus Christ. Tungod kay kung atong paglaom nakaangkla diha sa Ginoo, bisan pag naay mga discouragement nga moabot sa atong kinabuhi, tungod kay nakaangkla imong paglaom diha sa Dios, dili og dili gyud ka maunsa, Amen. makalahutay ka. Pastora. Diba, Pastora Dayan? O siguro ka na pong kulang ka sa pailog. Amen. O yun na, kasagaran. Kay muna rin hinungdan ang mga tao, dili makalahutay silang gusto nga makabot tungod kay kulang sa pailog. Amen. Na kay gina-desire, unya tungod kay napakyas ka, wa ka nakapailog. Amen. Muna nga nay uban, nga nikutlo silang kaugalingong kinabuhi tungod kay wala nakapailog. Wala nakadawat sa ilahang nadawat nga kapakyasan tungod kay ang ilang expectation lahi sa nahitabo siyang kinabuhi, no? Muna nga ang ato ang kinabuhi naa siya process. Ang pagkabot sa ato ang ginatiguha na ay proseso. Muna kinahanglan ta og pailog. No sama sa giingon sa pulong sa Ginoo dito sa Santiago nga atong kinabuhi sama sa mag-uuma. Amen. Nga dili diha dayon pagtanom nimo pagkaugma ni ani na ka, no? Kung dili na ay nagtanong ka, muani ka buwan or tuig. So kinahanglan sa atong kinabuhi aron makalahutay ta, kinahanglan ta og pailog. Okay? So sa iyong anak Pastora Dayan, no? Usa may angay na nga buhaton. Usa may angay buhaton sa usa ka tawo aron makalahutay siya sa iyang kinabuhi or sa iyang pagkinabuhi. Okay? So number 1 jud ana nga gikinahanglan sa tao aron siya nga makalahutay ug maangkon niya ang kalampusan sa kinabuhi is focus. Kinahanglan nga mag-focus ka sa imong goal. Mag-focus ka sa imong giagian, mag-focus ka sa imong gitrabaho, focus ka sa unsay naa sa imong atubangan karon. Kay kasagara realidad karon sa tao, kinaiyahan karon sa tao, walay focus kay naara nagitan-aw sa silingan. Yang isikat Di ba? Sa iyang isig kataw. Wala na siya nagtanaw sa iyang giagian, sa iyang gitrabahoan, wala na siya ka-focus karon unsay iyang padulngan tungod kay ang iyang ginatanaw ang uban man. Di ba? Kasagara sa tao mabito na kung magnegosyo ka. Nana kay negosyo karon. Ang imo lang karon is kailangan nga fokusan nimo. Paningkamutan nimo ba nga naara ka nagtan-aw diha, mangita kag pamaagi nga maka-focus ka diha, pero usahay subok kay pamalandungon kay ang tao mulantaw dito sa negosyo sa iyang silingan imbis kay karon nagganggang ka kusog ang imong ganggang. Unya ang imong silingan nagkwek-kwek kusog man karon isundog pug ka. Di ba?
Giundangan nimo imong ginanggang kini sundog kag quick sa imong silingan. So wala na ka karon nag-focus ka sa garingana ang kinayahan sa tao. Nga kung sa negosyo sa isa, sundugon sa isa, ang sa negosyo sa isa, sundugon sa isa. Inga na pud sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Kinahanglan nga mag-focus ta sa dalan nga gipasubay sa Ginoo. Amen. Sa panahon nga ikaw naninguha ka nga mga lagad ug makabatog suod nga relasyon sa Ginoo, kailangan nga fokusan nimo unsa karon ang imong giagian. Ayaw paglantaw sa imong isig ka magtotoo. Ayaw paglantaw sa nauna kanimo. Kinahanglan gan tan-awon nimo o sige sugo o sige sulti o sige pakinabuhi sa Ginoo, kinahanglan nga maura na imong buhaton. Amen. Ayaw pagtanaw uy kani naguna man ni sa ako pero wa man nausab ingon ani man ang kinaiya. Di hinungdan nga ang tao dili siya makapadayon mo atras siya mo talikod siya sa pagpangalagad tungod kay na discourage naman karon sa iyang nakitaan. So gitudluan ta karon sa Ginoo nga kailangan nga fokusan nato karon unsay atong goal. Gusto ka nga magmalampuson, fokusan nimo karon ang imong negosyo aron nga makabot nimo kauswagan sa kinabuhi sa pagpangalagad sa Ginoo. Fokusan nimo karon ang dalan nga gipasubay sa Ginoo ang imong pagkinabuhi aron mahimo ka matarong sa Ginoo aron makabot nimong kinabuhi walay katapusan nga giandam sa Ginoo. Kay kung dili ka makafokus, dili jud ka nga makapadayon. Amen. So sa imo pastora, unsa pa ang lain nga angay buhaton o paagi sa tao aron nga makalahutay ug makabot ang kalampusan sa kinabuhi? So siguro Pastora Dayan, nag-ingon man kagay na nga kinahanglan tag-focus. So kung mag-focus ta, kinahanglan ta og determinasyon. Amen. No? Sa determinasyon kinahanglan siya og napatay gugma. Kay Amen. dili man ka mahimong determinado sa imong pagabuhaton kung wala kay gugma. Amen. So sama ra pud na sa gihimo bagod ni Jesus, no, ni Jesus Christ sa ato ang kinabuhi. Nga tungod kay love taniya, determinado kay siya sa iyahang rule. Ingon nga personal nato nga manluluwas. Amen. Despite sa mga pagsulay, despite sa mga kasakitan nga iyang nasinatian, tungod kay naa siya'y gugma, determinado siya nga mahuman ang ang gisangon no sa Dios Amahan sa iyahag yung gihimo ang tanan. Amen. So mo na nga naapoy sakripisyo. Amen. So sa ato ang kinabuhi aron makalahutay ta, kinahanglan tag love and determination, kailangan ta og effort and sacrifice. Amen. Kay dili man ka makaadto sa imong adtuan kung dili nimo na kanabang buhaton kana nga mga guidelines. No, dili nimo na kung dili nimo na buhaton, dili nimo makabot ang imong gusto nga adtuan. Sa maragod na nga sa atong pagpangalagad diha sa Ginoo. Kung sa karon na sinati ka og trials, no, kay dili man sa tanang panahon ang kinabuhing Kristohanon hayahay. Amen. Di ba? So kung wala kay gugma sa Ginoo, kung dili ka determinado nga mukabot sa kinabuhing walay katapusan nga giandam sa Dios sa atoa, kung dili na nimo na fokusan, so dili ka kahimo og sakripisyo niana. Amen. Muna nga kung ato nang lahutayon ang pagpangalagad diya sa Ginoo tungod kay gusto nato makabot ang kinabuhing walay katapusan, kinahanglan ta og love and determination. Amen. Kinahanglan ta effort and sacrifice. Amen. Pastora diyan. Usa po ni ana pastora, di ba? Kailangan nga natay faith. Amen. Natay pagtuo. Pero dili man ka makabaton og pagtuo kung dili ka makabaton og saktong relasyon sa Ginoo. Amen. Kay ang Ginoo is the author and the finisher man of faith. So kailangan nga unahon sa nimo karon nga ang pagbaton og relasyon sa Ginoo, imong kuptan ang Ginoo sa kinabuhi nimo aron nga mahaghari ang pagtuo gikan sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Kay bisan unsa pa man karon ang imong giagian, bisan unsa pa man karon ang imong gilaktan, unsa pa man karon ang imong gitinguha, mahitabo ng tanan pinaagi sa imong pagtuo. So Amen. unsa din ang pagtuo, pastora? Matud pa sa pulong sa Ginoo nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga wala nato makita. For we live by faith, not by sight. Tungod kay nagkinabuhi ta, pinaagi sa atong pagtugdili, pinaagi sa atong makita, makalahutay kita. Amen. Labi pang makalahutay kita kung natay pagtuos sa Ginoo,
nga kanang tanan nga imong giagian bisag unsa kalisod malabangan nimo na tungod kay naa kay pagtuos sa Ginoo ug labaw pa nga nag-uban ang Ginoo kanimo. Amen. Di ba? Mo ginaingon kanunay nga bisan og ang tao nangandoy kang mag-business dili man good but pasabot nga porket nag-business ang imong silingan ngan nga nag-business ka nagsuya-suya na ka na may mga panghitabo karon nga tungod kay mo jud ay gi-desire sa imong kasing-kasing bisag nag-business na sila diha ang imong silingan ngan nga imong gitinguha nga mag-business ka kay gusto kang kauswagan sa kinabuhi dili pwede nga dili nimo na buhaton. Amen. Pero usahay mahimong babag mangguna sa tao tungod kay dili na siya mopadayon kay dili na siya malinan sa kadaghan og nag-business, daghan og nagtinda. Pero tungod sa imong pagtuo nga ang Ginoo mamuhat nga ang tanang pabor ibubo sa imuha bisag unsa pa kadaghan na imong kompetensya diha, mahalinan og mahalinan gyud ka. Amen. Makalahutay yun. O makalahutay ka tungod kay na kay pagtuo nga kanang tanan mahitabo kay ang Dios nga atong gialagaran walay malisod ug walay imposible kaniya. Amen. Di ba? So, muna nga, ang importante gyud sa tao, kinahanglan gyud siya og paglahutay. Amen. Sa tanan niyang pagabuhaton, sa tanang aspeto sa pagkinabuhi sa tao, in material man, kay, muna giingon nga, napamantan ning kalibutan na, so, kailangan man tag mga material. Amen. Sa physical man nga bahay nato, no sa tanang aspeto sa espirituhanong bahin, tinahanglan gyud ta mulahutay. Amen. No, dili pwede nga tungod lang kay nakasinati ka ni anak ng mga pagsulay mundang naka, no, kinahanglan gyud nato lahutayon ang ato ang kinabuhi samtang buhi pa ta. Amen. Kay sa kinabuhing Kristohanon ang kadaugan dito naman ini mamatay na ta, di ba? Muna nga despite sa mga pagsulay nga moabot sa tong kinabuhi, kinahanglan gyud ta mubarog, Amen. kinahanglan gyud ta mulahutay kay ang pulong sa Ginoo nagaingon no sa James 1:12, blessed is the man who perseveres under trials, Amen. because when he won the test he will receive the crown of life that God has prepared to those who love him. Amen. Muna nga kinahanglan lang gyud ta mulahutay, no, mulahutay ta ug makalahutay ta kung uban kanunay nato ang Ginoo. Amen. Na nga dili ta pwede nga mubulag diha sa Ginoo. Kay nga naman ang Ginoo ang iyang pulong mao may maghatag na tugay aron makabot nato ang aron makabot nato ang ato ang ginatinguha pastora gayan. Muna nga unsa may imuhang encourage karon pastora dayan sa tuang mga viewers nga naminaw karon siguro na ay uban diha nga nawad-an na sa paglaom nga mulahutay. No, adunay kahadlok or aduna sila kaulaw. Mo nang kalahutay unsa may imong ikasulti sa ilaha karon pastora dayan. Kay sa ako pastorano wala ko'y lain ikadasig sa matag usa kundili ang kuptan lang jud nato ang mga saad sa Ginoo. Amen. Nga kanunay natong hinumduman nga kung unsa ang gisaad sa Ginoo iya gyud ng pagatuman. Amen. Kinaingon ang pulong sa Dios diha sa Joshua 1:9, be strong and courageous. Don't be afraid and discouraged, for the Lord your God is with you wherever you go. Amen. Gabisan unsa pa man ang matang sa pagsulay nga imong sination karon, na panahon mahapla ka, dili bot pasabot sa imong kahapla, katapusan na nasa imong kinabuhi. No, kailangan nga mobangon ka, mamapha ug mopadayon ka. Kay kanang mga kapakyasan nga imong nasinatian usap po na siya kapag tudlo sa Ginoo aron magmatnon ta sa atong giagian kay diha po ta makakatpon aron maangkon natong kinabuhing walay katapusan. Amen. Padayon ta nga mahimong muila sa Dios nga atong gialagaran, padayon natong itugyan kaniya ang tanang panghitabo, tanang sitwasyon sa atong kinabuhi. Kay naingon ang pulong sa Ginoo, the Lord watches over the righteous and listens to their cries. Amen. Na wala tay laing buhaton pakitabang ta kanunay sa Ginoo kay nagtan-aw siya sa matag usa ug dili siya magdumili sa pagtabang sa matag usa. Amen. I hope nga sa tanan nga nag-subscribe karon or nakakita sa mao nga episode, we hope and we pray nga daghan tay nakatkunan or naamoy nakatkunan karon nga sa ato manghinaot ni nga sa ato ang pagkinabuhi, no, mulahutay lang gyud ta uban ang ato ang buhi nga Dios kay dili gid siya magpasagad sa toa. Ginoo siya nga
dili bakakon sa iyang mga saan. Amen. So salamat sa inyong pagsubaybay no sa ato ang episode karon. So ato ta sa ato ang closing prayer. Dalahay ko no gamhanan nga Dios, Lord God, kami nagapasalamat kanimo sinang pagkikuban kanamo. Lord, salamat nga sa muang nahisgutan kanon o Dios ang paglahutay sa kinabuhi. Lord, we pray nga ikaw ang Dios o God, Lord, padayon Ginoo magakupot sa kinabuhi sa matag usab sa pa o God, Lord, sa mga viewers karon nga naa sila o Dios sa discouragement nga mo hinungdan o God nga wala sila kalahutay. Lord, mga viewers karon Lord God, nga nodaan sa paglaom, we pray Father God, nga din o Dios ang imong kagahom o God Lord, magalig-on kanila. Salamat Amahan nga sa tanan Ginoo Lord God, kaming tanan o Dios makalahutay sa muang mga goal, mga pangandoy sa kinabuhi Lord God, kung kinamang ka nga Dios Ginoo, nga gamhanan nga nagauban ka namong tanan. And Lord, salamat sa tanan Ginoo Lord, nga nagatan-ahon karon Father God, ikaw magabless sa matag usa. Salamat Amahan nga ang kaluwasan magaabot o Dios, kaluwasan espiritual o God, magaabot sa tanang katawan o God Lord nga nagatanaw karon. In the mighty name of Jesus, Lord God, continue to bless us. In Jesus' name we pray. Amen. O Amen.